man akong asawa. Kanina naman ko sa pangita niya. Daray! Ya tira. Di ka digikan. Di ka gikan. Ay, sigas-sigas yung mata. Nangutana ka, giing ko gikan. Nangutana man gani ko nga di ka gikan. Unsa man? Dito ka lang pare. Oh, dito ko gikan sa pare. Ha? Nakunsa man ka dito sa luang pare. Nagtariki mo? Wa mi magtariki, nagrosaryo rami. Punya! Kinsa may niluhod. Siyempre, ako, panalabtan ko si pare. Sa ato pa, Dray. Mas maayo pas pare. Kaya nakapalood pa nimo. Ah, luhod mo lang? Kamang magani.